Morning, guys. Christmas ang bato. Guys, amo na nga hipusan na gamang ang Christmas tree kay nahuman naman mi og abre sa among ang gift gikan nila sa ate. So amo na ni siyang panghipusan karong December pohon. Na pa tay itaod padong Pasko. Kimino. Apay dagan. Nay daghang bunga, nay daghang bunga gatang Christmas tree. Kay bunga atong Ang kahoy, daghang bunga. Dari. Amo na sang giisa og panengod. Kimi panengod dari kimi. Okay. Tara guys, ag Christmas bowl. Mo ni ag mga gipadaan nila sa ate. So amo na ni siya ipamutang og isa ka carton kay karong mausara siya. Karong sunod daw mabutang na ni siya. Diyan ate. Salamat ka John, ninjote. Daka ni mga tauronon pa ni guys, daghan pa may mga ipang taod. Naset nga ko ang kimi. Saka ni si Ja murag Christmas sama niya. Gikaw man ni Santa Claus ni. Gikaw naman ng kinkin. Pero na ni si Jay siga. Lagi, may saksak na na Jay kuan. So pohon ma, taod na pohon. Yan mga kortina, wa pa minahuman upa adyon guys. Kali sa amang gipanguan karong muluag. Muluag ag space. Itaw na space. Ano man si Ja? Tangtang na ta guys, manghipos na ta sa Christmas tree. Sarap ah. Wala na guys. Yan guys, hipos na ta! Hipos time! September lagi tayo balik. Basta kay nanay beer. Kaban na sa December. Basta kay nanay beer guys, at na nanay balik. May kusong pa yan, Sarah? Duha. Tulo ni, takuanan. May kusong pa? May kusong pa nila. Dalawa. Dalawa rin ba? Pagkalibura na ang maduha pagkalibod. Libod-libod. Ayaw bud. Ayaw bud. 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 Wala ni, putos. Maputosan eh. Yan na guys ang Christmas light. Kung saan nato kay sunod tuig. Ito na pa rin gamitin. Ano po tayo magamit? Yes no. Pohon. Oh. Christmas tree. Lamang na Christmas. Okay. So, na guys, nangatangtang na. Tanan si Jang ipanood. So, daray na may isod si Ja sa itong mga pang Christmas decor. Christmas tree. May panood daray sa dakang cartoon. Kaya umunsa masadad to. Panood na. Utran sa diha. Parang tumatulog. Nitong po sa December, nag-bear, ako na. Tapos na itaod ni itong Christmas tree. Kini mo po niyo. Oh, panis ko. Lamisa. Kapin sa lamisa. Kung mga talo ni Santa Claus. Tadan! Tadan! Putos. Okay, sige ma-dalit. Ano dyan, kulibod na to sa Christmas tree. Okay. May mazo ng... Naitintilpin pa? Tanaw na, kasing na pa pang Christmas ng kuwan. Okay. So, kanina yung isa guys. Kanina yung cartoon, haning butangan o kuwan. Christmas.
Among i-package ni. Nagis karon di masidlan og mananap. Terus bisa? Ha? Isi de palagi tanawa lang. Lagi, kalinta nalagi noon. Nomor ka na na. Kada tos ko on Christmas tree. Lagi guys. Nilukuan. Wala pa lagi. Mas ko simple. Okay. So, ito na guys, panghipos na. Ano sa tayo? Christmas tree. Ay. Magtiwas ang may panghipos guys, kaya di apagazari daghang hiposon, napay daghang mga asimbulunon. Itong na ito Tapos pikas carton. Mga asimbulunon to siya. Sa pajunonon pala namuda na siya guys. Kaya katong mga ipang decorate. Diya, pati itong kari, palitan pa rin namo og kuan kanina. Na may palitan pa dani kuan ka rong mataod na siya ba. Sa daghan panghiposon na na busy mi karon guys. Ang mga nuog sa mga person. T-shirt ni Kuya Kinkin from Titas. Guys. Ay nga ni Kent. Kent. Si Kent Gabriel. Tanas. Bukas na yung pamilya. Busy sila sa papagabali sa Kimi-Kimi. Ang ipang-arrange ang ilang mga nuog. Ni Kinkin o ni Kuya Gail. Kuya Kinkin. Kani kang aho. Kani mga kuyas. Kent. Kakinkin. Gang short ni Kuya Kinkin. Kare. Kent. Kent. Lamig pa. May kinadinan, sagsat ba? Kasi mo be. Yes, isang binahinay na miss among mga kuan. Ka Papa Gabriel. Ka Papa Gabriel. Kari ka Kinkin. Sakto ni, suot nila ini Christmas party po hon. Nagka, kuan, high school. No? Kanipod ka Kent. Ohio State. Yes, Ohio State. Ohio State. Ka Kent Gabriel. Grabe ka Papa Gabriel arang daghana. Ito baksir. Ito boleh pulot ito na. Daghana jang kon oy, bahin. Siya. Natin nag-inihapay na sa mga kabahinanan. Ito, 1 po. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Tja, lamiat jang shoes. Uy, nice. Domino. Oh. Lagi mong kuan. Pang duwa ay. Simutol domino na ha. Duwa ko na mo guys. Yung sa Papa Gabriel. Sumpay din eh. Oh. Tja. Bay, tanaw ko. Tanaw. Pugit na ba? Tja. Yan eh, suot na niyo. Hoy, namin na eh. Suot na umalakaw. Tapon. Sinawa. Malami ang sapatos ni Zoe na. Grabe ga. Ang sakay diskon sa, bayli ba? Munis ko ka? Tinggal suot na sapatos. Naol. Patingag gandi ay. Ipatingag man ni Jate. Kagail, t-shirt. Dapod, kanggail, ng mga t-shirt. Happy yarn. Hindi ito uniform na sa pagkatog. Di pa ikadong kuante, mga ulitaw. Kapag ang mga ulitaw to Salamat ka dyan Jote. So Kimi guys, manukod sa isang mga dress. Mga ipadaan nila sa ate para ni Kimi. Kimi. Oh, isahan ni panukod ron tanan guys kaning isa ka box.
Isa ka box ng mga dress. Isa ka box ng mga sanina parang ni Kimi. Busy pas Kimi guys. Napaadun sa isang purma. Tadi salamat ka to dari ti Christine. Gigamaan dyan ming ate gingani. Gansilyo jis ate. Gansilyo ba'y tawag na? Gansilyo. Gigamaan ming ate gingani habol. Haka na siya guys. Sakto ni namang tulo. Hello guys. Sakto ni namang tulo. Ihabo. Salamat Ako ka po. to te. Nice ang color. Purple. Sakto ni pang tugnaway. Gamang model of the year. Tadang! Picture ah. Untejo ko. Sige, 1, 2, 3. Kagwapo ba, oy? Okay, kagwapo ba? Tan, tan, tan. Gamang. Sige, video na. Tan, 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 tan. Kagwapo ba, oy? Dan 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 sa kagwapas among badjing gamay ta nate gisukod ng Kimi ano din mo isuot okay yan nagmodel Gabriel among model ga treat dan dan among model wop medyo dako pa ni Nija pero sunod to igma sigo na ni Ja. Yan natin, suot ng kimi-kimi. Arasahay ka man. Grabe, kagwapa. Oh. Gwapa ha, oy. Oh. Kagwapo ba? Ngayon kakazubi. Yan natin, suot ng kimi-kimi. Thank you so much. Kiti. Tebabaran ma. Saman, ganun aman. Sunog. Mo na imong suoton? Suoton ko na natin mo itong tagbilaran. Tadan, tadan. Chop. Kanais, oy. Wow, si Madam Bertud. Kagwapa ba, oy? Whoop. Model of the Year 2025. Whoop. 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 Oh. Thank. Thank. To. Tasan na yung padung ni model? Tonos kusina. Tasan ka? Nalate. Naupurma. Diyos, tabangan. Ngarimi. Next. Dan. Nalate. Tanaupurma. Nindans na. Nindans. Sus, tabangan. Diyos, na ako. Sus, model sa sudlay si Kimi. Model sa sudlay. To grabe. Sus, tabanga gamang model. Hop. Kan. Oh, kagwapa ba, oy? Kagwapa ba, oy? Tanatek, batang model. Ito na mas kusina pa dong. Magsigbin. Kimi. Gusto bangan. Saan marong sauna day? Chut.
Okay. Sayaw na, sayaw. Uy, sus, tabangan. Gwapa ba, oy? Gikapoy ag modeling pahuway. Hop, sus, tabangan. Okay, so model ko na siya sa sudlay. Model man po din. Model Tabangan. Sayo nagamang kuan. Model, nagpasyon show na si Zaron. Fashion show. Oh. Da. TikTok na. Sao ni? This day, I walk, then with the first day, the star, I do Rampa siya. the